Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw da ikarong Bernes na pizza city na sa buwan sa August 2026. O sa dili pa tayo no, shout out ko sa tanan no, nga nagsubaybay aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilanon nga gikan sa aram in drama. Thank you kayo. O karon no, niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 50 na ta no, mga followers no, part 50 na ta. Pobreng dato. Tuwa ditong dapita nga mong payag. Naglapos na din yung daan din paingon sementeryo. Uy! Ilo! Ay, pagliyok! Tulis! Sa mga inyong gibuhat? Tulis eh! Tulis? Boss, ako inyong tulison. Nasayop yun magpili na ko. Waman mo'y matulis gikan ako. Di man ko dato, pobre man ko. Ay, nagtabi ka. Ipagawas ang singsing. Ipagawas! Ano sa mulugan? Ipagawas! Yup! May tabak talong pa. Nga nung magpatabang mga? Kita na nando, ha? Aray! Yup! Ups! Usa man mong manulis? Bukaliring man mo? Yup! Anong bidagan mo itong imong kauban? Ikaw na lang itubag sa kumbang utana. Nga nung nahibaw man ka, nga akong gikwintas ang akong singsing. Gisugo na may. Kinsa'y nagsugot ni mo. Kinsa! Hoy! Nga nung nanagan mo! Ayaw ni biyayan yung motor, oy! Hoy! Tagal man nun. Kinsa magkang nagsugo nila. Hello? Kumusta na kung isugo ni mo? Unsa? Wa nila makuha ang singsing nga naa sa liog ni Johnny? Maayo siyang mujudo? Ayaw ko hatagi na maong rason. Pangitag bagi nga makuha mo ang singsing nga gikwinta si Johnny. Bye! Bakay na ang nabisihan ni mo rin do. Papa? Kuan papsikan ako lang gituman ang imong gisugo nako. Pero, alpay ka. Kuan papsi, kuan ka lang. Abdik sa Johnny da. Kamaong din mo judo. Mga naglisod ko sa imong gisugo. Utok ang gamiton sa tanang higayon din do. Tod, hain si Milchi. Kuan ka lang, nag-vlog siya pa. Trabahante na ni mo siya. Kinahanglang ampinga ni mo siya. Papsi, nakagusto ni ka ni Minchi nga para ako man tao na. Ganahan ko niya. Busa, ampingi si Milchi. Maayo. Kay ganahan sa si Papsi ni Milchi ang ako ng problema. Mao ang pagpanguyab niya. Wa din si Johnny umikmi. Ani na ako magpaabot ng gawas. Hello, guys! Ani ko magpaabot sa gawas sa payag sa ungo nga si Johnny. Makahadro kayong iyang payag, no? Awa ha? Ako ipakita ninyo ang suot sa koral sa iyang payag, ha? Guys, tanawa. Baigin sa ungo, unsa? Uy. Hala, guys. Doon naman din yung tao ng payag ni Johnny Ongo. Kay, doon naman siya nila sa sud. Bata ang nasa sud sa payag, guys. Kay, chinila sa bata kini ako nakita ang nasagdanan sa payag. Inaapo ko. Mag-usya naman lang ko kung mawa ka. Lola,
Ayaw na pagpakawas paglaong ko. Ina, apo ko, mag-unsya naman lang ko kung bawa ka. Lola, ayaw na pagpakawas paglaong ko. Bitaw, Lola. Ato na laging makita ng imong apo. Saling lang na mo. Bayang tagmakita na tong bata ni Abay Johnny. Oh, si Abay ay! Kap! Abay! Mayo kay ni ano mo? Hey! Kap! Usa may imong nakita Yawan. ining dapita. Kap, kuan. Kining sinila sa bata. Tanawa ni Lola. Dili. Kang ina ka na maong chinilas. Tinuod ka la? Oh, dili mahita mong masayop ko. Ako mo'y nagbutang og gaong nga straw anang iyang chinilas. Hain man ang usa na dyan eh. Maora man niya akong nakita. Kap! Ay, Ang hitaon ta ang parihas nining blue nga chinilas. Gigi. Ayaw na to ang kasabutan ng Davita. Gigi. Abay, naunsa man ang kilay ni mo? Ha? Kilay? Naunsa ba akong kilay? Oo. May dugo man ang imong kilay dyan eh. Dugo to da. Dugo mo lang. Anong dugo man, Abay? Kuan. Ay, itulis ko dito sa gawa sa kasada. Unsa? Giahak na. Kinsa may nagtulis nimo? Kinsa? Duha ka tao, Kap. Nagsakay og motor. Nga nung ilang kagitulis? Bitaw. Kuan, ang buto ng mga tawa na. Gikalitan naman ang kughunong. May pugong sa buhok. Datadiri ang pugong sa buhok. Ipakita ni Lola. Ngara. ambi. Lola? Pagkong kini sa buhok ni Ina. Hey! Jani, unahon na to og sulbad kining pagkawa sa apo ni Lola. Ha? Unya na lang nang nanulis ni mo, ha? Kinahanglang masudlay kining dapita. Pasin ko na, napasok lang sa kasagbutan ng bata. So, na sila sa Kap. Abay, Johnny. Tinuod, gitulis ka? O, lagi abay. Kahibulungan lang kayo. Nga naman. Kuan, nga nang nahibaw man ang duha katulisan nga. Doon ako'y sing-sing nga kwintas. Nga di man ni makita. Unsa? Pero, gusto ang kapitan. Unahon na to ang pagpangita sa bata. Unya atong nanulis na ko. Apo na. Ugma na sam na to ipadayon ang pagpangita sa bata. Ina. Hain Kalupin maging mo kanay. Mamatay na yun ko ini kung mawa ka, Ina. Salamat sa imong pagtabang na mo sa pagpangita sa bata, Jani, ha? Nahala, pahuwayin na mo. Kami na ang mupadayon sa pagpangita sa bata. Sige, Kap. Unya ka nang chinila sa bata, Kap. Ari lang una ni namo. Kung asa man karon ang Paris ni ang kining maong chinilas, mao kini ang mutudlo kung hain karon ang bata. Sige, Kap. Sige, Kap. Kami na ibahala ni Lola. Ala, sige. Mamalik mi din hiog maha. Huwag din mauli sila si Johnny hangtod na gabiin na lang da. Ya. Kumusta ni mong pagbablagi mo? Okay kaayo. May balik ko sa payag ni Johnny og mikmik. Gusto ko nga mahuman ako story ni Johnny sa dili pa ko magsugod og trabaho sa hospital din to. Okay. Maayo. Pero, kinahanglan nga mag-amping ka. Ayog kabalakan ako din do. Way mang hinabot na ako. Apo ko. Lola, paway lang una. Kaon na, Lola. Dili ko makatun sa pagkaon kung dili ko mahibaw kung hain ang akong apo. Lola, sige lang, makita na lagi na to ang iyong apo. Ugma na.
At tuon na mong iyang mga amiga. Kaysa may suot niya inyong dapitala. Way suod ang akong apo. Tungod kay dili ko siya tugtan nga matigduwa sa ubang mga bata. Mao ba? Mikmik, Bal, may tingali nga uban na ni Muslula din siyang bahay. Ako na mo paulis payag. sige bay. Di mahimo nga wa siya kauban. Sige, sige. Ina! Apo ko! Hain ka man! Lola! Nalalapat ako mo! Lola! Tama! Ikaw na, Lola! Lola! Oo nga! Oo nga! Ayaw ko ka na nga! Ayaw ba? Ayaw! Nene na umuso ko na ang lola ko nga! Ang sabi niyo kay buti pasabot sa mga nanulis na ko. Nga nang iba mo sila. Nga na ko'y singsing nga gikwintas. Nga nung nahibaw man ka nga akong gikwintas ang akong singsing. Ha? Isaw ko rami. Kinsa'y nagsuko nimo? Kinsa? Laro kayo ang iyong gisulti nga dunay nagsugo niya. Unya, ang nagsugo niya. Naibaw kayo. Nga doon ako'y gitago ang singsing nga akong gikwintas. Niyanamday ko sa mong payag. Wa na nung ko makasusi sa interior da. Pahuway lang yung kadiyot. Unya, murobing ko sa interior niya. Uy, ang sama nag-blow nga naa sa tungod sa gano'n? Chinilas ni. Hala. Parehas kini sa chinilas ni Ina. Anong naabot mo ni Dini suod sa kural? Kinsa may naglabay ni Dini? Kung saan kay buti pasabot ni. Ako nang taguan ng usa ka chinilas. Kinahanglang ako di maklaro. Kung saan kay plano sa naglabay ining chinilas din eh? Okay naman yung akong kuha sa video. Nya. Kung saan na imong kitanaw diha? Kuan. Ang akong kuhang video sa payag ni Johnny. Mao ba? May mo ba gutan ako? Sure. Ah. Yeah. Uy. Kung saan na imong gisumin? Chinilas na sa bata, uy. May bisita silang bata. Kinsam ka ng bata nga. Bisita ni Johnny ug Mikmik. Lola, inom mo na ining gatas mo. Ay, padas imong kaguulkod. Noon sa naman kaha ang akong apo. Nga nung kalit man siyang nawa, tabangi ko ninyo. Ayaw ka balaka, Lola. Gipangita na siya ni Abay Johnny. O nangita na sa pang mga tanod. Ang ako lang kung mapareha siya sa ubang mga bata nga patay ng nakitaan. Ginoo ko. Ayaw itaw na itugot, Ginoo. Mag-ampo na lang ta, Lola. Laluwas na sila.
Paimnan ko og tubig sa ungo. Klaro kayo. Nga dunay naglabay ining chinilas ni ina din hisod sa mong kural. Ako sa ning isod din iskapan. Unsa man to? Muna magtunog sa mga tao. Nanagan. Hoy! Kinsa mo? Hoy! Hoy! Ngano nanagan mo? Balik mo diri! Unsa man, ha? Kawatan ninyo akong payag? Sige! Kawati! Suway mo doon usab! Kay pagdigbason na mo! Agoy, ano. Mura mabugto ako ginawa, oy. Mabugto ko ginawa sa kakapoy. Sundan ko niya. Sundan ko niya, bay. Mamawayaw na ta. Uwa sa musunod na to. Ano? Ano nagin mo na? Kinahanang hadlokon lang na to si Johnny. Baba. Mau na. maglupin na. Uy, mga tanod ba ni? Mga abay, asa man mo? Maglupin, be. Lupin ay, usan. Ah? Kabanta na siya magawa. Oh, wa na laing nakidnap sa bata. Ang ako nang igagaw nga ungo. Mangta sa ginis Johnny. Sigurado ka nga ang gilas dyan eh. Ungo lagi na. Siya lagi nakadawat sa bato sa pagkaungo sa mga apuhan. Ay, kumaw na kinahanglan mo tugan siya kung saan bata. Napatukaan na ninyo. Ano Di na ko mo-apil kay tingalig. Nah, ako'y unahon og balbala ng Johnny. Kay paminaw na kuno, kompleto ng balhibo sa pagkaungo. Ay, yun ka. Oo, lagi. Sa dihang nasuko siya na mo og sa among iyaan, may langgam ng gusto mo gawa sa iyang tutunlan. Uy, kumaw na. Ungo ganyan mo dagaw. Ungo lagi na si Johnny. Siya ang responsable sa paggawa sa mga bata dinhi sa tong dapit. Yan eh. Mura magdi ko makatog. Di man mawasa kung nauna ang mga tunog nga nanagan palayo ining akong payag. Di na ako matog eh. Ang kupa nga bulawan. Kinahanglan ako ni matanaw kung laban ni ilang sa kaba ni Lolo. Sa sikretong sahog. Tanaw na ko be. Napa ba nilibin eh? Napang gold nga kupa. Kung tinuwag nga pobre si Lola Ima Bertin, tungod sa kasugarol sa iyang maguwang nga si Manolo Bertin, kinsa makay nagbutang ining kupang bulawan sa kilid sa lungon ining Manolo? Hoy! Ungo dyan eh! Kawas na sa payag! Sa maron, Ungo na ron! ang amo ng mga silingan. Udam silang mga so. Kawas niya! Ungo dyan eh! Kawas! Ay, Mga silingan! Sa may problema ninyo? Ikaw ang problema. Pagkawasan ang bata si ina. Ha? Oy, nganong areman mo mangita sa bata sa akong payag? Tungkol kay klaro na kayo nga ikaw ang ungo. Indapita dyan eh. Bitaw! Kalma na mo. Ay lang mo patagag pamasangil. Oy, di taon ko ungo, oy. Amo ka! Pagkawasan ang bata. Bitaw! Wa diri sa payag ang bata. Nangita mo sa guniya. Usa ba, di mahitabong may buhaton kung dautan sa bata tungod kay suod ming higala. Di daya na lang kung pamakakon. Kuha niya ang bata. Imo giling gibutang tagong ng dapit. Kabay ka ba? Mura kag akong igagaw na. Ay, sul kay kada. Ay, wal kita
dayon kay wa ko labot sa paggawa ni ina ay wa. Gusto ka sudlo na mo diha, Johnny? Yay. Sige, kung inyong sudlon dire, kumusod yun mo, ikiha ta mo. Ha? Kana, gupo ninyo ang payag ni Johnny. Aron mulaya na siya diha. Magmahagin mo kung musuod mo kural. La, sige, gupaan ninyong kural. Ay, naunsa man yung mga tawahan na ay. Di man mo patuo. Mahala na ni. Tanaw na kus kaldero kun naabang armas nga gitaguan ni by Mikmik ni. Hindi ako din armas ay. Mga silingan! Di naman mo matabang og badlong! Pabuthan! Di nagigongo! Kay mamusel ba mo? O saman, musod yun mo? Sige! Sud sa akong kural! Inyo naman yung nagiguba! Sige, sud! Asaman mo! Balik mo rin! Balik! Agok doon, be! Balik mo! Papusil ako! Bisan usa lang ninyo! Ha? Sukol mo? Di na usong balbalay ron? Pinusilay na uso ron kay gubot ng Pilipinas? Ha? Usa na! Balik mo dire! Umumag ako! Sige! Nasbang mo! Hoy! Huwag Hoy! Sigaw puldo mo to? Paghuwat! May usapin ka paguba ng portahan. Hain mga traidor kong igagaw, ha? Hain, Spuldo! Oy, kay sugod mo nangita ni Poldo din he. Naunsa ka? Wala ko ba sa tiya? Pero may sobra na mo! Ay, unsa man ka. Hubog ka dyan eh. Di ko hubog ay! Hubog ko taon. Nasuko ko! Usay dili ka hubog ha? Kaklaro anang namuha ang imong naong, unya, hubog kag sinultihan. Malagi ko mahubog tiya! Nasuko lagi ko! Iyon ini ako masuko! Mura kong mahubog sa kasuko! Ngano nasuko magka? Kay gisog ko sa itong mga silingan! Ako ang ilang ipasangin lang nga nakidnap sa batang si Ina! Aw, ay dili ba't ka ha ikaw, ngano masuko magka? Huwag isa may di masuko tiya! Nagigupa man nila nga akong kural! Ewa ba lagi ka mabunog? Oh! Kaya ako masilang gipabutan! Oh, may armas ka? Ha? Mamusil ka na og tao? Otot akong gipabuto nila. Og ang katapusang nakita nako tiya nga midagan, ha? Mao ang buutan na kong igagaw. Si Poldo. Busa, pag-ausa siya tiya. Pag-ausa siya. Wa si Poldo din he. Tuwa siyang agahon sa mga pater. Ha? Boss, nganong gitutukan man ko nimong sama na, boss? Suko ka na ko, boss? Maayong yung gibuhat. Oh. Nga inyong gisong si Johnny sa iyang payag. O niya, unsay nahitabo? Pinakong nasuko ka. Nanagan mi kay nagpabuto siya sa armas. Mula kong suko pamtanaw, no? Oo, kanilis nga man nimong ilong, boss. Unsa to? Kuhaan ba? Ang armas na ko nga ilang nakuha, magigamit sa kanahan sa pagpasalba? Animas! Ha? Animas! Animas? Kinahanglan nga mahanaw kang tahanan din eh. Mahanaw siya! Sagdi siya, Dindo. Popsi!
Papsi ka lang, nakabati ka sa among gipanagsultihan? Oh, kadi ko bungol. Ay, Og di maayo nga inyong palayason ang kaliwat sungo. Papsi, pero kukuha man god kanang daghan ng mga batang nawa, Papsi. Gibalbal ang tanan. Gikuhaan og kasing-kasing kidney. Ayaw lagi pangilabotan ang kaliwat ug hungo. Ay, Kay lisod na kung kita ang ilang balbalon. pero, Papsi, Papa, inahanglang makuha gikan ni Johnny ang bata nga nawa. Wa mo'y ebidensya bato kang Johnny. Hapit na, Papsi. Hapit na ko makabaton og ebidensya. Nga si Johnny! Si Johnny yun ang ungo nga may balbal sa mga bata ining dapita. Meg, bye. Bay, Johnny. May buntag da, bay. Mang butang sab. Kumusta naman? May balita ng babae ni Inday? Wa pagit. Itang saon na lang natos pag-amams lulaan ni gabi pa man ang nagsiki og hilak. Nakatuog na lang nagbinako. Abay, may isulti ko nimo. Adto ta sa ilawom sa kahoy magsulti na. Oh, Belche, saman. Mulakaw ka? Mag-sorry na ako. Belche, hatagi ko og kopya sa imong nakuhaan og video nga tsinila sa bata sa sud sa koral nila ni Johnny. Oh, okay. Og niya pa, suroy-suroy magyug no? No? Nakoy isulti nimo. Panidi ang kalihukan ni Johnny. Og pangita ang bata nga tag-iya sa tsinilas nga nakuhaan mo og video. Okay, sige. Mag-send ko nimo sa video sa chinela sa bata. Unsa? May nakit-an kang tsinela sa bata sa ubos sa hagdanan sa payag? Oh, bay. Og mauni ang pari sa chinilas ni Ina nga tuwas kapitan. Sa tinuod ka? Niya sa kong bulos ang chinilas nga nakuha nako sa hagdanan sa atong payag. Oh, tanawa. Niyaw, tanawak mayo ang chinilas. Mautuod, no? Paris niya sa tsinelas nga tuwa karon sa kapitan. Oo niya. Nahinumdum ka sa gisulti sa kapitan? Oh, Ay! Ari lang una ni namo. Kung asa man karon ang Paris ning Mount Chinilas, mao kini ang mutudlo kung hain karon ang bata. bay. Unsa mang pagkahitabo, nga tuwa mas payag ang Paris sa tsinelas ni Ina? Mauna nakapalibog na ko, bay. Pero, ikaw rin sab kang nakakita sa kaparis ini, di ba? Oo. Ako nakita ng sa kapare sa iyang chinilas sa kasagbutan, sa kakahoyan. Unya ang usa, imong nakitaan sa payag. Mhm. Buti pa sabot nga, nabiyaan ni sa bata ang iyang usa ka tsinelas sa kakahuyan. Unya ang usa, iyang kibilin sa imong payag. Dili ang bata ang nagbilin sa iyang chinilas, Mikmik. Unsa? Kinsa man di ay? Ag may kidnap sa bata. Bay, Johnny? O sa may nasut si muna ha? Parehas patag huna-huna, bay? Gusto kang ipakawas sa tinuod nga kidnapper nga ikaw ang kidnap ni Ina o responsable sa tanang kamatay sa mga bata ining dapita. Tumpak. Parehas yung huna-huna. Mayo pag naimbestigador tang duha, no? Pero bay, bida bay, dili na ni kakomedyahan ang mga nahitapos mga bata ining dapita bay. Gusto gyapon ka. Og niya pa, bay. Ha? Unsa pa may daot ang balita nga imong dakar ang buntaga, ha? Gisuong ko gabiis mga silingan. Unsa? Unsa may lang gibuhat? Gusto sila nga akong ipaggawa si Ina. Muray gidangat. Ako nang gidudahan sa mga tao nga mo'y midagit ni Ina. Kinuo ko. Mga... Wako'y lain na himo. Gipabutan ko sila armas. Nanagan ba sila? Nagan. Og, bay, nakita na ko sa Gawpuldo nga katapusang midagan gikan siyang gitaguan. Unsa? Klaro na lang kayo nga akong igagaw ang miunay og painit sa mga tao bahin sa kong pagkaungo. Poldo, Oh, may isin ko nimong video. unsa man na, boss? Hubo-hubo. Dili, hubo ko taon. Aw.
Unsa man din na, boss? Ubo ka na sa mga una da. Minaw ha, maoki ni ang kuha sa kamera ni Milchi. May chinila sa bata nga nakuha og video nga di asagdanan sa payag ni Johnny. Gusto ko nga ilho nimo kung si kinsa ang tag-iya sa maong chinilas. Oh. Kamong dos Milchi ang akong gisangunan ini. Ug ang unang makahatag og report, donay bonus. Oh. Ako na ini susihon, boss. Sige, boss. Isihin na lang video sa channel. Anya bay, ang sa may mga plano ron. Pangitaon si Inday Ina. Unsa pero asa man nato pangitaon ng bata taon bay? Ni pa ining dapita ang bata. Unsa bay? Wa pa'y napalgang patay. Wa pa mulutaw ang balita bahin kang ina. Busa, posible nga buhi pa ang bata. Lola, ikaw nasap na ungo. Ungo, papawalian na lang ko sa amo. Ngipangita na gagara sa agon, Lola. Ikaw magsasudan. Imo na kong pakanon. Asa man ta nato pangitaon sa ina bay? Dini sa ilang yuta, abay. Dini ta magsugod sa daan din. Akong nakita ng chinilas ni Ina. Sige, mamasin ta nga doon na patay magkit ang ilhanan din Oh, dini to. Dining dapitan ako mapuniti ang usa ka chinilas ni Ina. Dining kidapita. Diha ang chinilas. Wag yun sa tunga sa daan. Apay tiyan eh. Tanawar gud ang yuta diring dapita bay. Dali bay. Dali dali. Usap nang nakitaan. Tanawa bay. Uy. Mga tunog ko na sa dakong sapatos. Husto ka. Dakong tao ang dinhi. Natumba niya ang bay sa hulmigas. Mao nga biluta ang lapalapas siyang sapatos. Kadako. Kinsab kayong tawhana? Usar ka tunom ang niya dinhi bay. Og sapatos kinis lalaki. Muraog. Size tol matingali ni. Lagi. Takong tao ang nagpaso-paso din. O posible nga siyang nagkidnap ni Ina. Maayong adlaw. Mingaw man ang payag ni Johnny. Uwa sa ubusag din ang chinilas sa bata nga blue. Kung mao na, nakuha na tingalin ni Johnny. Anak na. Magwat ko ni Johnny din sa iyang payag. Hello, Dindo. Hay na magkakaroon. Ay, di ana sa payag ni Johnny. Nabas Johnny diya? Hewa man. Mingaw man yung payag. Mga ari lang ko maghuwat niya diri. Mayo tingali nga di ka lang wala musulti ni Johnny. Bahin si mo na kuwang video sa chinila sa bata. Ha? Imposible kayo. Nga muangkol di siya ni mo bahin sa maong chinilas. Okay. Nahibaw na ko sa kumbuhaton. Ako'y bahala. O sige, amping. Bye. Bye. Uy. Diyan sa ka din sa payag ni Johnny? Oh. Nagpaabot ko niya. Nahibaw baka kung nga nung naguba ng ilang koral? Oh. Giguba na sa mga tao nga misong niya. Oh, mao ba? Wa lagi masultis din doon ako, ana. Oh, nabisi lang tingali. Nanawag bas din doon ni mo? Oh, iya ko gisultihan nga di una sudyaan si Johnny bahin sa video nga imo nakuha bahin sa chinila sa bata. O niya, nahibaw na kaon sa pagpaila sa tag-iyas sa chinilas? Wa pa. Saon de? Mayo kay ikaw na gidang miyan din ikaw, Poldo. Traitor kang pagkaigagaw! Uy, ayaw ko nga traitor. Noon sa, kuyawan mo lang tanimo. Nganlan mo tanimo traitor gaw Johnny. Nganong ni amasab kuno ka? Hello, Johnny. Mikmik. Bebe, padapte nang sa milkshake, be. Ikaw ang traitor, Poldo!
Ayaw kong singkahi, ha? Ngano niya ka, ha? Tumag! Unsa na? Seryoso na ba ako ron? Mamusil na ko. Hoy. Ipaubos na dyan, eh. Mubuto ba na dyan, eh, ha? Buto din na, kung di ka madagan ron. Kuhaan ta mo picture ha. Ayaw sa. Ayaw, day. Ha? Bay, padaganan na siya. Kay kabliton na kay Gus Armas. Yay! Dagan na lang, Puldo. Hoy, Johnny, ha? Apo sab ko ni Lulupilo. May katungol ko mo doon ng iyang payag. Mao ba? Alala. Misa ka na sa nga akong dugo paingon sa tumoy sa kong buhok, Puldo. Di na ko mag-agaw ni mo. Kay kontra naman ta. Pahinumduman ta ka, ha? Ako na ning payag ni Lulupilo. Wala mo ilabot ini. Busa. Layas na! Layas! Wana. Suko na rin ba kayo ko? Ha? Puldo, layas na lang lagi. Lagaw na! Saman, ha? Puldo. Adigad ka? Layas na! Dagan ka lagi. Kisa may isog na! Kisa may gusto mo na! Panuol mo! Kay pabutan do! Ha? Hoy! Kamong mga silingan niya! Nga pikasugnong! Sige! Song mo! Johnny, kalma lang tingnan Lagot niyo. ako. Ma-high blood ka, ana. Sige! Atake mo! Bay? Bay, okay ba nga akong acting? Madawat na? Pagklaro diya, bay. Uy, atik na dito imong kasukot. Ako, ate, ginagmay. Ginagmay ba? Kay di mo daw paubos ning akong igagaw. Ginahan lang kabuhian son siya. May masaday ka mo drama, bay. Nalcha? Makalingaw man sa ka, Johnny, no? Makalingaw sa panagsa. Bisan doon na tayo problema, di mahimo nga magpadata. Ano sa may problema ni mo? Kan, mura ako'y pasangin lang sa mga tao. Good nga, mo'y nakidnap ni Ina. Ina? Wapalay ka makabalita? Ang ako nabalitaan karon nga, doon na sa bata nga nabiktima ang kriminal. Gikuhaan ko nung kasing-kasing o kidney. O niya, doon ay marka sa upat kakuko ang lawas. Tagas na kuko. Mo na gingon nila nga kukus sa mangtas. Pero ang bagong balita, mo ang pagkawa sa batang si Ina. Mo nang among gipangita karon, ang bata nga si Ina. Milche, okay, ami ka man ta. Tabangi, bebe. Tabangi migampo nga makitaan ang maong bata. Kay naguol na kayo ang iyang lula, uy. Kung mauna, siya ang ikalima nga biktimang bata? Mao na yan mong ikabalakan. Mo na nga kung wakailingaw, chi ba? Tabangi mig pangitas bata, be. Sure, tabangan ta mo. Pero, kuan, mayo tingali nga di lang nini mo isulti ni Dindo. Ha? Sige, sure. Dili na mahibaw si Dindo sa inyong mga plano. O niya, asam ta mangita ng bata nga si Ina? So, di pa tamang lakaw. Ato nang tunan ang tanang kamatay ining dapita. O sa may buhaton ni mo, abay. Wata ko ninyo diha, magkuha kog lapis ug papel. Ay! Uy, Puldo, ikaw maday na. May pangutana ko ni mo, Kap. O doon na sa isulti ni mo. Ay! Sod, unsa man na. Ay! Lingkod. Salamat, Kapitan. Ay! Unsa man ka na, Puldo. Bahin kini sa bata nga nawa. Ay! May kasayuran ka ba kunain ang bata? Kuan, Kap, may gidudahan ko, Kap. Ug maon ni ang pagduda sa atong mga silingan. Ay! Kinsa man gyud ang inyong suspects pagkawas mga bata? Si Johnny.
Ang unang biktima, usa ka batang lalaki. Ginganlan og buboy. Gisugo siya ni Puldo sa pagpaniid ako. Unya, pagkasunod adlaw, gilabay ang patay niyang lawas sa sementeryo. Oo, nakahinumdum ko, ana. Ang ikaduhang biktima, mao ang batang babae nga gisud sa sako. O gisud sa bakanting nitso. Ang ikatulo, mao si Lola, ang tindera og kandila ba og buwak, gipatay sud sa minteryo. Naluoy ko ni Lola. Gipatay lang to siya, pero way gihilabtan sa ilawom siyang lawas. Napa ang iyang kasing-kasing, napa ang iyang kidney. Unya, ang ikaupat ka bata, mao ang bata nga gilabay sa dapin sa kalsada. Gikuhaan sa kasing-kasing og kidney. May samad sa dakong kuko sa iyang dughan. O gilabay siya sa kasada. Dool sa simangan sa minteryo. Salaktod nga pagkasulti. Ang tanang namatay, naa sa sementeryo o dool sa sementeryo. Ay! Nganong nagtuo mong yug ka? Nga si Johnny ang nagkidnap sa batang si Ina. May ipakita ko ni mong video, Kapitan. Ay! Video? Oh, tanawan ning mong video nga nakuha sa bisita sa kong agawon. Ug sultihi ko si muna huna kap. Oh, na ang video ka po. Tanawa ka ng chinilas nga nakuhaan sa video kap. Tanawa. Ay! Oh. Chinila sa bata nga blo. Og karon si Ina na sa dangnawa. Nakita na ko ang iyang usa ka chinilas sa daan paingon sa gawa sa kalsada nga ubos sa minteryo. Ay, magkaroon chinilas nga manakitaan, Johnny. Tuas Kapitan, kay mao ko ni ang mutudlo nila kung hain si Ina karon. Kung makita na nila ang pares nga chinilas ini. O, si color sa chinilas nga nakitaan ni mo, ha, Johnny? Blue. Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugulanon nga sinuwat ni Generica Vidad. Pobre dato. Pagpalagday ko no, subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.